Pampers man eh. Basin na may asawa ba? Kare okay bugas. Kasi, ikapilit ni Simong lagay. Una, nag-away na mo diri sa Dili tuwa. ta pwede mo dawat ana. Na? Oh. Dako may dawat pa ni kaligito ka sabot. Di uli. Dali bay. Mata mo ulit balay gini. Sige, ari Yung kita. pagtuo na, dili ni balay. Ana gani kong balay. So, maglalis laman tari, di taman naigon. Sige, naigo na ta. Kini guman, daghan pa biya tawang. Ay, Sorry. mo action ha, yung kalimti kay o kung bati man Ito nga, anak ba na ako? O, kato pang anak na ako. Atong gipraktisan gabi eh. Oh, sige. O, sige, nga. Labet ilabot sayaw. O, sige, nga. Start na ta. Start na ta. Sige Ready? 1, 2, 3. Maayong Pasko, maayong Pasko. Huy, kanta na. Sa Dili maayong Pasko. Di na maang ka. Di na mao. Sama. Sa tutug Manay ko ta dili. Manaygo. O, sige, lagi na. Maayong Pasko ha. O, sige. Tarong ha. Okay. 1, 2, 3, go. Maayong Pasko, maayong Pasko. Tarungan na yung mga anak. Anak. Oh, salugan. Sige, sige. Okay. Sige, 1, 2, 3, go. Maayong Pasko. Uy, salamat. Naladjing na naigon. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Kaning Tagbalay. Mahatag na gid na ako. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Kaning tagbalay. At kami nanaygon. Arong hatagan o pinaskuhan. Maghinaot mo nga. Sakto ra gyud ang inyong ihatag nga pinaskuhan. Sakto ka uy. Wa na. Ano ba na? Sige ah. Oh, maayong Pasko. Uy, Maayong Pasko. tapos mo dali, tapos mo dali. Oy, sige. Salamat. Sulod ba? Dali. Asa man ta? Ay, sulod na, dali. Sulod na, dali. Anong namo ay nang kanta o dra. Ani, mo ra gini koy kahatag bugas ug nga relief goods. Si relief good. Tay. Ini, kuha na usa mag. Kani? Pagbabae man eh. Pampers man eh. Basin na may asawa ba? Kare okay bugas. Kasi, ikapilit ni Simong lagay. Awi sir, di mo dawat ani sir, kung talaga nang dagana sir, kanaro kung sa kanaro sa kabuo ka na gud. Kung talaga nang dagana di magsilbi na. Dili lagi dawatan na lagi ninyo na. Okay. Pinaskuhan. Kanirang usa sir, kanirang noodles. Okay na kaya ko na sir. Ayaw na lang ko sir. Uban kay puti nang dagana. Ayo. Hindi, dawaton eh. Ayo. Why bukas amo ah? Uy, bukas mo ba ni tayo niya? Naman tayo hinulog. Ayo, sa Uy, iya dawat. Dawatara. Kasbukan ni mo. Nay ko na tapos. Dawatan na, tuo. Dita mag. Kani us ka sa akong bugat. Kwarta piso ra among ipayan Bugas sir. ba? Kwarta ra among kinahanglan sir. Napasig na kay piso dia sir. Unsa man Piso ra. Sige na sir piso ra. Ayaw na nag. Ayaw pa daw lang. Kapon nagdala bugat na askin sir piso ra. Piso na wala. Beo, Mauli ba? pauli ta. Unsa man tong dalon? Wala. Bas piso ra man atong ipangayo. Piso. Unsa man ato na piso? Wala. Kay mauli ba? Ang taon, anong piso man yung pangitaon nga? Oh, kadaghanan na ana. Beta sir piso ra gid sir kay maluoy minimo sir. Wasi ko na kay budget nga. Kani dawaton jud ako ni. Nga Pasko Gaya mo mo na. ko na may ba piso-piso ra na ako. Sa ako ko ni. 50 ka kilo ko ni. Ko usa ka wala kay bugas ay daghang bugas sa balay. Tira sir piso ra. Yara na sir piso ra. Piso ra okay ra may dawat may wala problema sir. Basi ra kay piso ra sir. May paywala. Ang tawar lagi nga. Idawat ato nato dito. Nanaygon ra ta. Wala ta magkinahanglan og hulog anang bugas unsa pa na diha mga dilata noodles. Dili. Piso ra okay na. Matigom na to na kadaygon ta ko sa kamilyon ka balay. Wala. Sa kamilyon. Te. Tala balinda. Dali ko. Di na kam Ako kayo. hulaton to. Basi mo balik Sigado na to. Una ko ginayari. Samantawin, ay, dugaya pong niabli. Hulat jud ko siyang gyatang. Ay naunsa man pugkan kasige makagkulat anang wala dali na Sagot. ay nasig dali na Ay, saba? Pastila no ito sa dili to speakers no Ay. na ay dili na putaw tara Ah, di na kumukuyog ni mo, di ka mo dawat. ay sige gaw gaw Wala gidawat pa nato itong dito. dali na dili eri no putaw speakers pala yung sa oy dili ta Ikaw mo ko nagkaingon ganina ko. Purma Sige ah. purma di man naman mo purma masayo man ta Sabi ko din man ay. ano siya Sige ah. okay lang ka Merry Christmas. Tagapin, no sa ano kay. Sa pagkanta na ako. Oh, sige. Ang luod ko nimo.
dito. Asas. Ay, kunta ka hulugan na taan ni ron. Sige ah. Oh, sige, kaya forma. We wish you okay. We wish you a Merry Christmas. Ready, go. We wish you Americano. Hindi na mao, Amerikano. Ano sa mga kasama? Mamo gusto. Sa kan ginaw. Okay. We wish you Americano. nga gini mo gina kan dili Amerikano magsamok-samok mo tani panay una dili ka tuo na ako. Merry Christmas. Sige ah. Okay. Burak. We wish you a Merry Christmas. Go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Ah, muy. Mura magway tao ni. Bay, sa ako man na to. Nanay tao. Ayo. Ayo. Usga. Ayo, nay tao ba diya? Ay, sorry, nang laba manggugo. Nanay, kamo tong nanay Gonza? Oh. Oh, kami, sir. Kami. Kami, sir. Oh. Oh, kani kay duha man gid mo. Duha pud ni para ninyo. Am dawat radyo ko ani kay. Oh. Kay. Pang chicks ba pang chicks? Oh, dawata, sige na. Dawata. Buang di yung gitawata eh. Uy sayang kay ni. Pinaskuhan na, Mahal kay ni palito na to. Iuli na. Dako na kayo na. Alalis jud taron. Para di mo maglalis, dawatan ninyo ni tagsabat. Sir. Ako mo dawat ko pero siya. Ayaw na, sir. Lalis yun. Balay dyan. 5 dia, sir. Okay na, sir. Kani sir, andam gini nako para sa manaygon diri sa amo. Kamu man gyud nakauna sir. Sir, dawata sir. Sorry lagi guys. Sir, di ra mo dawat ana, sir. Basta ka ray ana, sir. Mahal kayo na. Dawata lagi pa. Sir, dili lagi may manawat. Para lagi dawata na. Nag-away na mo diri sa Dili tuwa. ta pwede mo dawat ana. Na. Oh. Dawat ko. Kaligit ka sa. Di uli. Dawaton ko na ako ni. Dili lagi. Ayaw Sir, ba? kasi nga rin gamay niya, sir. Ayaw ba? Iuli ba? Ayaw ba? Okay. Hoy, ayaw mo Yeah, what's up mga do? Kumusta mo diha? Okay ra ba mo diha? Kay kami diri, okay ra pod. It's time to shout out! So kani nga shout out guys, may shout out to among mga top fan kana kaning kugyan kay mang comment, mang like ug mang share sa among mga videos. Shout out ni Otep Evangelista, okay, Caroline P. Dinulan, og si Mercury Stories istoponing Litigi Ay, Brad Dexter! Wife ni Brad Dexter and ni Rosana Vidal Garson Amoto og ni Rotzin Alberto Alzaira Grace and then ni Familiar Ivy Albino og ni Lisa Papulanang og ni Elmer Torres og Riza Kiao Torres. Uy, abot man si Pacquiao diri ni Ma'am Rachel J. Torres. And shout out pa giday Sir Brian Stravila and then ni Kuano Bosque Christian. Yes, may dalakit nila ni Kuano nilang Boss Rodel Peralta. Og ni Billy Assist day. Sige po na siya like. Hi, bro. Kumusta? And then ni Kuan pod ni something lain. Si DJ Ramel sa Brana diya sa may Alcantara, Cebu. Hello, bro! Shout out day kong Melvin Lindayaw Kadelinya o Junalyn Pakunla Aom, Rosie Tuanda Istokoning Tuazon, Okram Diasis sa Onoy, Marilo Irauba, Kuya Ariel Arcaya. So salamat sa inyong pagsuporta. Deong shout out pod ko ni Sheila May Bayan Garces, ni Manilin Gabotero, Garces Cuevas, Mary Rose Salvador Cuevas, Binji Cuevas, Vincel Ivan Magos Batad, Jewel Castro Vidal, Sampero Jalin, Janice Grapa Zerna, Warren Gabotero Chogan, Jonah Gargoles Torres, Liudi Jane, Faith, Richelin, Binlot, Badilles, dayon ni Vialin, og ni IG, Montero, og ni Gargoles. Rosalie, dagan kayo salamat sa inyong pagkatapan sa pag-like, pag-comment sa mga video o pag-share. So dagan kayo salamat guys. Shout out po kong Roxanne Tabio guys. So maura to guys, diri na kami taman, diri na kami kutob. See you sa sunod. Merry Christmas. Merry Christmas, Happy New Year.